So may hapon mga kaigsunan, nanapod ko sa inyong cellphone, balabay. Pero kani ang makadawat ani panalanginan sa Ginoo. Tungod kay ang pulong sa Ginoo kinabuhi. Ang pulong sa Ginoo mo'y atong pinaka dako nga simbolo sa atong matag sa kinabuhi. Mo'y atong kinabuhi sa atong matag adlaw. Mahanaw man ang tanan apan ang pulong sa Ginoo way pagkahanaw. Ug ang Ginoo buhi sa atong mga tagsa-tagsa. Musa kani karon nga hapon na pagpadasig sa atong matag usa gikan sa iyang pulong. So mga kaigsunan, katong naminaw karon panalanginan sa Ginoo more and more, dili lang kay sa iyang gagulingon ug para sa iyang pamilya. Kay sumala sa giingon kinsa tong midawat ang Ginoong Hesukristo, idawat mo niya ang Amahan. So kinsa po tong nakadawat kang Jesus, sumala sa unsay panalangin sa usa ka propeta, mupod ang madawatan niya ng panalangin. Nana sa kuan, pulong sa Ginoo, mabasa. So karon dalon ta mo sa Mateo kapitulo 25 bersikulo 14. Before that, akong basahon ato sa kampuan ng pulong. Ginoo, salamat Ginoo karong hapuna ug sa mga naminaw Ginoo, sa mga tagsa-tagsa na akong kaigsuonan Ginoo nga naminaw. Ginoo, salamat sa pagdasig kani nga pulong nimo Ginoo nga among maaplikar sa mga tagsa-tagsang kinabuhi. O Ginoo, ikaw among ipasigarbo tungod kay Ginoo, ikaw ang tanan nga hinungdan nganong naami karon Ginoo. Kaning tanan nga among nga batian sa kalibutan Ginoo, puro lamang temporaryo Ginoo. Kaning mga unod-unod nga mga tingwa puro lamang temporary Ginoo. Apan Lord God, naninguha kami Ginoo nga bisag unsa pa nga mga distraction, bisag unsa pa nga mga temptasyon, Lord, tabangi kami kung inubanan sa akong paninguha Ginoo nga makaduol kami kanimo ug mga steady ang among mga kinabuhi diya kanimo. Tungod Lord God, ang nasa kalibutan kalaglagan Lord God, apan ang naa kanimo kinabuhing walay katapusan. Ibalik ng dungog ug himaya diya lamang kanimo. In Jesus name I pray. Amen. So akong basahon, kita'y tulan kini nga ang sabingay may tungod sa tulo ka sulugoon. Sa verse 14, kay ang paghari sa Dios sama sa usa ka tawo nga mulakaw ngadto sa laing dapit. Gitawag niya ang iyang mga sulugoon o gipiyalan niya sila sa iyang katigayunan. Sumala sa ilang katakos, ang usa gihatagan niya 5 ka puntil nga salapi. Ang usa 2 ka puntil nga salapi ug ang usa pagayud usa ka puntil nga salapi. Unya milakaw siya ang sulugoon nga nakadawat og 5 ka puntil nga salapi, milakaw dayon. Gipatigayon niya kini ug nakaginansya siya og 5 ka puntil nga salapi. Ang nakadawat og 2 ka puntil nga salapi nakaginansya og laing 2 ka puntil nga salapi. Apan ang sulugoon nga nakadawat og 1 ka puntil nga salapi milakaw ug nagkalot sa yuta ug gilubong niya ang salapi sa iyang agalon. 19. Tapos sa dugay nga panahon mipauli ang agalon niadtong mga sulugoon ug nangayog husay kanila. Ang sulugoon nga nakadawat og 5 ka puntil nga salapi miadto kaniya, miingon siya, Sir, gihatagan mo ako og 5 ka puntil nga salapi ug niini nakaginansya ako og laing 5 ka puntil nga salapi. Niara ang tanan, miingon ang agalon. Maayo buutan ka og matinumanon nga sulugoon. Kay kasaligan ka man sa diutay, piyalan ko ikaw sa daghan. Badayon da. Dali sulod ngari, ambit sa akong kalipay. Unya misulod ang sulugoon nga gihatagan og 2 ka puntil nga salapi ug miingon siya, Sir, gihatagan mo ako 2 ka puntil nga salapi ug niini nakaginansya ako og laing 2 ka puntil nga salapi. Ani ang tanan
miingon ang iyang agalon, maayo buutan ka og matinumanon nga sulugoon, kay ang kasaligan kaman sa diyutay, piyalan ko ikaw sa daghan, dali sulod nga ri ug ambit sa akong kalipay. Unya misulod ang sulugoon nga nakadawat og usa ka puntil nga salapi ug miingon, Sir, nasayod ako nga istrikto ka kaayo, nag-ani ka sa wala mo itanom ug naghipos sa wala mo ipugas. Nahadlok ako, busa milakaw ako o gilubong ko ang imong salapi sa ilalom sa yuta. Tanawa, Sir, aniya ang imong salapi, mingon ang agalon, walay hinungdan ug tapulan nga sulugon, nasayod ka man di ay nga nag-ani ako sa wala itanom ug naghipos ako sa wala ipugas. Nganong wala mo man ideposito sa bangko ang akong salapi, aron mahibalik kini kanako nga may tubo na. Ug miingon ang agalon, ngadto sa laing sulugoon, kuhaa kaniya ang salapi ug ihatag ngadto sa sulugoon nga may napulo kapuntil nga salapi, kay ang anaay iya hatagan pagdugang ug ang makabaton siya labaw pa sa iyang gikinahanglan, apan ang wala gayoy iya bisan pa gani ang diyutay nga iya kuwaon pagikan kaniya. Ug kining walay hinungdan nga sulugoon ilabay ngadto sa gawas diya sa kangitngit, didto maghilak siya ug magkagot ang iyang ngipon. Ginoong Hesus, salamat sa imong sambingay, imong gihatag kanamo, salamat sa imong pulong ug klaro nga among masabtan sa akong mga tagsa-tagsa nga ginabuhi uban sa akong mga kaigsuonan nga nagtanaw sa kaning video. O Ginoo, salamat sa imong pulong, salamat sa tanan sa pagkinabuhi kanamo. Amen. So klaro kay ang pulong, Ginoo, mga igsoon. Salamat gid sa Ginoo nga atong masabtan karon hapuna. Bahin sa kato iyang giingon nga sambingay sa katong tulo kag mga gipiniyalan gikan sa usa ka tawo nga gipiniyalan og 5 ka salapi hangtod sa kaduwa nga 2 ka salapi o ang usa nga usar ka salapi. Ang nakakuan is imbis gamay ra unta ang katong katapusan nga tawo, gamay ra unta ang iyang gipiyal, ang gipiyal sa iya, apan wala gid niya gilihok. Mga igsuon, bulahan kayo kita sa kita nga mga igsuon diya sa kang Ginoong Hesukristo nga kita piniyalan karon gikan sa iyang kaluwasan, sa iyang grasya ug sa atuang tagsa-tagsa nga nakabaton sa espiritu sa Ginoo. So kani karon sumala sa giingon diri katong mga tao nga nanglihok pareha atong gipiyalan og 5 ka salapi ug inubanan sa katong 2 nga piyalan sa 2 ka salapi, gilihok nila. Kay ngano, kabalo sila nga panalanginan ang katong maglihok og sa kuan pa inganlan nga agalon. So with it says nga agalon, nagay imo gina siyang agalon nga kinahanglan gyud nimo siya sundon. So ikaw pud nga piniyalan ka, dapat gyud nga dili nimo na sayangon nga opportunity, kay out of billions ka tao sa kalibutan. Pareha nato mga kaigsunan diya sa Ginoong Hesus, kita ang mga gipiyalan, kita ang mga pinili diya sa Ginoo. So kita dapat nga mulihok ta para sa atong Ginoong Hesukristo, para sa atong Ginoo. Kaya atong Ginoo hari, siya atong agalon, siya atong master sa atong mga tagsa-tagsa. Unya klaro kayo sa pulong sa iyang sambingay gihatag ni Ginoong Hesukristo nga ang katong dili mulihok sa katapusan nga verse ang giingon, ug kining walay hinungdan nga sulugon ilabay ngadto sa gawas diya sa kangitngit, didto maghilak siya ug magkagot sa iyang ipon.
tungod kay wala siya nagpakabana nga ang katong gipiyal siya iya unta dapat nga buhaton nga malihok to niya kay para mo doble mo triple, di ba? Para kay gipiyanan gud ka, di ba? So dapat nga imo nang i-work on, imo nang trabahoon, dili kay ikaw ray magkuan ana, makadawat ana, ikaw ray makabenepisyo, di ba? So bulahan kayo ang napiyalan, bulahan kayo ang napili nga gipiyalan. So sama sa gibuhat sa katong nagmatarong nga mga gipinayalan, ilang gitrabaho ang katong gipiyal sa ila, ilang giliyok. So ang naitabo ni doble ang mga salapi nga gipiyal sa ila, ug sa diyang niabot ang agalon dayon gihusay sila didto, nalipay ang agalon sa mga gipambuhat nila. So kita pod dapat nga kita gipilan sa atong Ginoo gikan sa espiritu kaluwasan sa atong matag usa. Dili nato ni iluklok sa atong mga tagsa-tagsa nga kaugalingon, dili nato ni ilubong. Dapat ato ni siyang itrabaho para sa atong buhing Dios. Ato ni siyang lihukon nato para kita pod kahimutan ta sa pagbalik sa atong Master or sa atong Ginoong Hesukristo, puhon malipay ang Ginoo sa ato. Ug iya tang diri pa sa 21 akong basahon utro, miingon ang iyang agalon, maayo buutan ka ug matinumanon nga sulugoon, kay kasaligan ka man sa diutay, piyalan ko ikaw sa daghan. Di ba? So grabe ka nindot paminawon nga ang atong hari mag-ingon ana sa ato nga iya tang piyalan, ang masaligan sa gamay, masaligan sa dako, na diutay, piyalan ko ikaw sa daghan. So mas daghan pa din ang iyang ipiyal sa ato. So kung ipiyalan ka karon og pipila ka kuan sa gipilan kag diutay, for example kaning negosyo, piyalan ka gamay karon, nag-work ka ginagmay nga negosyo, nagmatinud-anon ka, wala ka na nikas, wala ka nagkuan tulin sa ginagmay lang negosyo, apan nasaligan ka, wala nimo na gikuan, imo nang gi-work, piyalan ka sa dako sa Ginoo. Unya sa espirituhanon nga kabahin diri sa ato mga kaigsunan, ipiyalan ka sa mga tao, ipiyalan ka sa what I mean is gipiyalan ka diya sa Ginoo, sa mga tao nga naa sa imo bang pamilya, imo bang mga kaigsuunan, o na nakay mga disipulo. Gamay pa kay na sila, napay usa pero dako na kay nag-impact, kay ngano diya magsugod sa gamay hangtod nga panalinginan ta sa Ginoo dako. So ang importante lang gid igsoon, ayaw dili ta magpakaparya. Kajot lang. Dili ta magpakaparya sa katong last nga tao nga gipiyalan nga wala niya giliyok. Iya ring ilubong. Nay consequence, di ba? Ikaw na gani ang gipiyalan na imo pag yung gisayangan. So dapat ato ni siyang trabahoon. Trabaho nato mga igsoon. Para atong trabahoon tungod kay atong Ginoong gugma, tungod atong Ginoo mo'y nagluwas ka nato. Atong mga kinabuhi dili ni atoa, dili ta ingon nga magpaka kita lang nga kanang at kita rin magbuot, kundi para ang atong kinabuhi para sa Ginoo, natay Ginoo. Ug mo siya ang masunod sa atong mga tagsa-tagsa nga kinabuhi, dili kita. Tanawa kita kung kita nga tao wala tay Ginoo sa atong kinabuhi, pag unsa atong mga desisyon sa atong kinabuhi nay katapusan, hagba, makakuanta, madismayada, diyan na dayon ang musulod ang mga tanan nga mga temptasyon, magkuan ba kata, dagan kayo failures aning kalibutan na. So for sure kalaglagan ang kuan magpaka tawag gani self magpakakaugalingon lang, di ba?
So need nato nga guidance diya sa Ginoo, kay ang pinaka kinabuhi nato diya gid sa Ginoo. Kita mga kwanta, mga servant ta sa Ginoo, para ta sa Ginoo. That's why nga bisag unsaon nato work dire sa kalibutan nga atong own, dili gid mo work. Bisag ma-fulfill man galing pero kulang kay ngano dili ta para dire, para gid ta sa Ginoo. So ang atong bulaton as kita nga mga Kristohanon, mga kaigsunan ko diya sa kang Ginoong Hesukristo, atong bulaton is sa pagpagamit diya sa atong buhing hari nga si Ginoong Hesukristo. So ang nidawat kang Ginoong Hesukristo midawat samahan. So ang plano samahan mo'y matuman sa atong mga tagsa-tagsa nga kinabuhi. Atong i-work on kani nga mga piniyal sa Ginoo sa tuwa, kaning pulong, kaning kasing-kasing nga gi-clean sa Ginoo, kani ang Ginoo nga espiritu nga nag-uban kanato, naggiya kanato mo ipahari nato sa atong mga kinabuhi, ug mamunga ta pinaagi sa pag-work gikan sa balang espiritu nga nasa atong mga tagsa-tagsa nga kinabuhi. Siya ang mauna, dili kita. Di ba? Kita mga tinubos na sa Ginoo, so iyan nata sa Ginoo. Kung dili ka musukwe kani, duha ra gid ang puruan. Kung mo trabaho para sa Ginoo, panalanginan ka. Pero kung dili ka mo trabaho para sa Ginoo, kalaglagan imong paignan. God bless. Ug may gabi or gabi na lagi. May gabi mga kaigsunan. When I pray, kalinaw sa mga kasing-kasing karon ug kaalam nga mudagayday sa mga tagsa-tagsa. Salamat Ginoong Hesus ug balang espiritu ug gamahan nga mag-uban ka kanamo sa among mga tagsa-tagsa nga journey sa among kinabuhi aning pagpuyo aning kalibutan. Ug we thank you Jesus sa mga naminaw, sa mga kaigsunan nako Ginoo. In Jesus name I pray. Amen.